O mare, ano di pagbagam, ano di message mo kanya? Wan, ni paring Juan, kani Maria? Agjowa dan? Ay talaga? Oh, ilaw sa gabing madilim. Utang law. Mare, nabigatan to nga ituloy ata kwa. Chismis ka kanina. Silmangkot at nalaing nga lalaki. Sige mare. Ay, what? Taga Dakaon pa kahit eh. Nangkaon? Bakit, my love? My love, so sweet. Bakit? Nangkaon? Nih. Ano sa bakit? Nangkaon? Sel! Nangkaon? Naumal sa mo dito tao dito yung balayan. Bakit? Ay. Pagkas lawang matimang mangag na. Sel! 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 Hindi sila tayo nagaw. Awan, nakaturog. Kanya ti oras nga ko mga mo, magdamdamag ka pa lang. Ang kaglukatan at ni Auntie Caldero na natisida. Ang pa'y bakit? Makaungungit ka man. Nagdamdamaga lang magkaino niya ti sidain tayo bakit tao. Ay na, tasino kumati sa nga makaunget, no ti asawam ket kasta. Rinabi ilangan nga agawid nga nabarbartek. Di nga maumuma ti arak. Ar-aramidamon nga danom day ta arak lakay. Ay na, kaano ka nga taaya ngagbaliw idweng. Sabagay, awan ati problema no day ta tibiyag nga kayat mo. Day ta agar-arak. Ngam ti kahit ko kumalang mat alakay, kag minor ka mat ati pa naginom mo. Kontrolem mat aday tangar aramidem. Uminom ka ngam saan kumamat ang arinabi eh. Amom day tangar aramidem. Bisyo daytan. Dimla ka asyan tabagin. Kaano ka nga taaya ngagsardeng ti kaaarak mo? Ito no maluto day taatay mo. Tapos nung nagsakit ka, siyak tumat lang ti pagtartarayam nga pagdawatan ti pagpaagas mo. Tagapot ta kinasubog mo. Sa anak mo nga nabartik bakit? Slight lang. Timagay lang basit bakit? Mga may sakit kagudwa ligok laay. Ti intagay ka bakit? So nga anak nga nabartik bakit? I'm not drunk. Haan nga nabartet nga. Kita mat ata itsuram. Nalalaes ka manon. Balbalyosong pa'y tabadbado mo. Sa mo ibaga nga saan ka nga nabartet. Ang pa'y ti amom lakay. Metal tabagim. Tapno amom idwen. Lumakay ka. Iso nga sarsardigamot ata nga ar-arak mo. Una ti nasayaat kanya mo. Kaano ka nga taaya nga makapanunot nagsardeng nga agarak? Tuno marunot na baramaw. Yung tuno saan ka nga makapagnan? Sige, aramidem ta kay kaya mo, ituloy mo lang day ta. Amo nga sardengan, irugim ti agsapay nga nagpakpanag. Paano nabibiit? Mo isuti kaya mo. Nung nagsakit ka lang kitam, apay ti kunam ipaagas ka, ikali ka nga si bibiyag, kunak kanyam. Ka dim amo tag minor.
Di ka lang nga dumdumngag. Kanayon nga ibagbaga kanyam, sardengam ta kaaarak mo, sardengam ta kaaarak mo. Uray kitam, no agsakit ka, gaputi kaaarak mo. Apay ti amom ipaagas kahaan. Ikali ka nga si bibiyag. Uray kita ti kunamsa. Awan la sa sardengam ita kaaarak mo. Awan la ti dedenggam. Uray kita midwen. Dumteng tulang ti ko ang agsakit ka. Ti kunamsa. Makaammo ka ti panagbiag mo. Itid ka kadagi di pabarkada mga papainom kanyam. Nga. Kung na mga kakaabayan nga maturog no rabi. Nga. Nakaang-angdod ka, nakabangbangsit ka, nakasangsanger ka. Turog ka tirwar. Kauma ka. Bintayan mo mga lakdan tangiwat mo, kaaarak mo. Right. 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 Kauma nga. Right. Nyamanan. Eh, bakit nga? Oh. Harta Mike. Eh. May naapula ka. Di mo gamin nga insapsapa nga inbaga. Atoy. Imbagang po mga nasapad, inlutwang ka kumati. Si daem mo nga naimas mo. Numaminsan, ibagam na apang ka makiinom ijay ta. Ilutwang ka mat at sisig, adobo, dinakdakan. No, ibagbot ng angad da itugo mo nga basit, na share mo. Yeah. Kaano nga iti sumarunong nga schedule yo? Nga oras. Ibagam nga nasapat ha, ilutwang ka mat Ay naapo ba kahit kita emang ke kwarta lang magamti ka taba mau na tanaka ado pa nga maresahit mo ba kahit